Ibaw baka basta higugmao ni mong kwarta, ina ni may tabo si muha. Dili man tanan, pero halos makita nimo sa palibot, sakim sa kwarta. Wow. Daghan na kay kog kwarta. Karon oras na para manimalos ko ninyo sa inyong gibuhat sa kuha sa una. Mani, ako yung paningkamutan nga kamo magmahay sa inyong gibuhat. Kay ako, daghan akong kwarta, mabuhat na ako ang tanan. Kana yung tao mausab gina siya kung higugmaong ganiyang kwarta kay ano. Dili na siya makanahuna sa pagtabang. Dili na siya makanahuna sa kaluoy. O usas tanan, malimtan na niya ang Ginoo nga labaw sa tanan. Maoy na nag-iya sa imong lawas ug kalag. Ayaw kalimtig suon na kana tanang nadawat nimo sa imong kinabuhi, mga grasya na gikan sa Ginoo. Tuman ina ka. Wala may problema sa pagkadato. Wala problema kung maningkamot. Wala problema kung maningkamot ka sa imong kaugalingon nga magpadagan og kwarta. Ang problema diha kung nagpaulipon ka sa kwarta o gigamit nimo ni sa di maayong buhat. Tama ba?